Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, na ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigay po ninyong Kuya Joel Bense, kauban sa akong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kasama mga kaigsunan, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadas sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Dikoy. Higalaan, ang atong magtatampo si Dikoy. Kina akong problema, bahin yun kung usawa plahubog, galing sa wabi da. O kung nga no problema, yung kung mayo anini ano, inaniyon sa nako ang pagsugod sa mga pagitabo, samtang nagpalahubog sa Bingdos, no Pedro. Sige. Ay, ganda na rin, bro. Gusto maging honest tong asawa nung pida. Kanda. Ang ako tingog, bisang paggaw kay ko, ako sa pina-Rini Cruz. Ang tinuod yung original nga, ni kanta ning Wanay Luha. Pina-Rini Cruz na niya ako ang tingog yung roha. Kinibay mo. Ada lagot ng doon, Sa. Ay. Pre. Oh. Si pre di ko mo. Adi, si Dido na. Di ako, di ko noon. Sa maraton sa Kalimot ka. Atong pagkaduhan noon sa siya. Lagi, sige. Pre, no. Biday. Pre, sorry. Nelo ko sol pre. Nalali ka so. Pre. Malatan ka doon. Utasa. Salamat kayo. Ado, Pre Pedro, ha? Sige, pre. Kita mo, suruyo lang tiga sa lutupan kay para istorya ta dito. Sige, Sa imo hang mga tulo ka buok uyab, ha? Kay nabiyudo naman ka, ha? Tulo ko ba ko yan? Ang usan ni buwagan ko. Pre. Paimda sa pre, kaya iwaw ka ko. Ikutosan ko dinagan, pre. Surprise? Unsa man? Kutosan ko dinagan, pre. Adi ba? Utasan ka? Ano man? Unsa dito bo? So, Unsa lagi? Ano? Midagan bangka? Kadit. Kuhaan kang tubig, ha? Supring, pre. Ha? Sorry, twist pa. Ako surprise rip. Ang Diyos na lang. Nasamot Diyos ko na lang. Diyos, oy. Ang naanak ko, tubig rin, pre. Kanala lang, pre. Tihikas na di mo, pre. Ano ba? Huwag na siyang lilit na tindahan. Kanala lang, pre. Kayo uhaw kayo. Dali, pre. Sige. Basta tubig na ako madalit, di mga kaniyot magkuha ko. Kanang bugno, pre, ha? Taon ni mo, ay. Bida mamili. Pambaka kaniyot, sa. Lamiyas, bugnaw tao na. Kaniyot, ragad. Santo bro, santo. Magitaw to imuhang pag-inom tao sa tubig. Kung saan mag-inudan nga nagdali mong katawag. Aris bay, ha? May problema ka? Pre. Kuhaan, pre, kini. Saban. Kuhaan, pre, ba? Unsa lagi? Unsa man? Kuhaan, pre, kining... Akan limot noong ko. Limot ko, pre. Antong limot-limot bungot si ito yun. Di pa tubig ko. Salamat, pre. Salamat.
Oh, saban. Kuan de. Okay na? Kuan de pre kining. Si Mari Tilma ba? Ah, si Bertilma. Ano man? Ugod. Kinsa Tilma ba? Imo asawa ko. Ako hindi nakasawa ka naman, pre, ha? Naunsam na ko asawa, pre. Tuas tindahan ni salud hubog pre. Di na mo kuma... May isna, mas siya ka ng istorya, pre. O lagi pero ang nakapait kay nang hagis pre. Nasaan? Kinsa? Pirmi man sana. Nangulata pa yun pre. Nasaan ka naman na niya? Unya kang nakapait pa yun pre. Kay ano Unsa ba? kapait pre? Unsa man? Kay pulis mo yung gikulata pre. Pirmi mo na. Unsa? Pulis? Pulis daw itong gikulata pre. Si Muhing. Muhing, ang pulis ang hingigo kayo? Oo lagi pre. Ano, bangkong na ni Ron. Purbida, huwag ka magsulti na yun, inahakbi ni Boy. Kanyo diyan, saka! Pre, pakantas ako pre. Ikaw kaon niya! Imuhan kang balay! Wapakoy pa ba? Kidrot pa rin. Kinsa pa isog dia. Pero sakit sa kong imong gikulate, gipuspusan, pag ko mo. Yan sa reklamo ka. Gusto ka tuwasan ng tira? Pulis taon ko na eh! Pulis ka. Nangulata ang ganay ko gusto ng daw. Pulis pa. Kailan ako na eh. Ha? Si Muhing ni Dayo eh. Pulis tukang. Ha? Muhing ba? Ay, di ay. Katong pulis nga kusog manukang og mga adik. Katong sharpshooter. Taon day. Nga bisa ang lamok maglupad-lupad. Igo gihapon. Na itlog magyot. Oo, day. Ako taon na day. Si Muhing tukhangers, ha? Duklon sa nung ka? Padukol ka? Ha? Bakit pa man? Ang gikulata ng gani ko ni mo. Yan sa man, pausap ka. Para mo ako palingtas pag kinulatan ni mo. Nabitin pa na ako. Uy. Sama tao na, day! Si Dikoy, ang banal na kong manluluwas. Dong, tabangi ko kulata, Arisong. Alit, tabangi ko, be. Mga kailaning mo kayong tukhangers, ha? Koy, Mga tao koy. na titukhang din eh, mga kailana. Hinampang magkano ko, sabi, pilit. Ay, Tuloy na yun! Agay. Ano, mani? Anong gidamon ko ni mo sa motel? Unsal, lugwasan ka ni mo? Hindi mo ato ni Bay? Yuning bay? Ato ni Bay, diliin nyo! Oh? Ato! Sabot ka, ato! Inyo, lagi. Lagoy galing ko na tarok ng ori mo pultahan ron. Ayaw, luwi ka ayong pultahan. Ayaw na! Lagot ko ni mo, ha? Lagot ako! Oh, miyago ko ka lang. Bantay ka lang, mata na mo, bantay ka lang! Ningga nga pa. Ay, so kabayo ba yung paslakas taong nang naganganga taon? So, sino ba ito ko ba na babani mo, malaboy ta? Okay. Sir Moheng, sorry kasi tambo taon ninyo sa akong asawa, sir, ha? Sorry. Tempa. Karo na yung mga gisulti, be, nga may naitabo na mo. Sulti ko. Kato magkulata ka sa akong asawa. Usa. Kuyawat yung gisulti nga may naitabo na mo sa masawa, no? Kung may makadungog ito nga may baw, di tinode yung gisulti. Nagkasir-sir ko masawa. Saan naman lang? Sir, bida sa ni mo. Ayun lang ang istorya, sir. Lain na sa na, sir. Patiyan ta sa to asawa ng kalakihan mo na. Sorry lang ko, sir. Ako ba ngayon kong dispinsa ni mo? Sige lang. Ito yung mahin mo. Tabo naman. Mao Ya. naman eh. Sakit mo kayo. Burot man mong naong, sir. Lagi. Tos di kanta na, ha? Ikaw. Kumusta na yung bundok, sir? Ay problema ning bunog na ko na koy. Ang dili okay. Kinikirat sa akong mata. Kirat ka, sir? Kirat ko. Kirat mo lang.
Salamat ka, kakailan ta, kay di pa, sus, ako na nagidakop ng asawa mo. Ikaw ba? Nga nung sa taong mga kamusukuloy, pulis ka. Kulatahong di ka rumit ka. Nga nung kulatahong sa ka. Ay, lang ta, kay... Kan, nagpalahi lang ko, kay kasagara na nga mulata niya, musil pa ka. Ako na, mao nga nagpalahi ko. Gusto na ko magpakulata, tapos sa babae lang, para matrending ba? Mag-viral pa dahi. Mao nga, makakuha pa yung dagong views. Sa ato ba, giblag ito ni mo sir? Ay da, sulay-sulay lang god. Huwag ka masulting sulay-sulay. Ito ni mo, bisa din mo eh. Nga naman. Mapil na kukulatan mo. Ayan ako eh. Soy, haskan, guar ba na ako koy? Bisag langaw ba? Sus, paksit kinang langaw? Oh. Kada yung pako, go gyapon kayo eh. Itlog pa. Ay, joke na to ako, sir, sir. Sige, sir, arrest ako. Magpalit lang ko kuhan. Unsa? Para utas yung bunog ba, sa imong bunog ba, para dili kayo maklaro niya. Di man ka kay blag-blag ka to mo. Para tas imong kirataw na kong paliton. Unsa man? Hilom day! Ay! Oh, saan naman sa natin ba? Saan ginom ni mo? Sige mo kayo sa pagkako niya. Vitamins. Kung ilara natin ba? Gibalhin rin mo sudlan sa vitamins. Wala ka kailan akong gigunitan? Kaklaro, ana? Sama na! Kubro! Ah, kubro! Dili. Banakon! Dili. Usap niya na! Watera ni. Hindi na. Ha? Baho ko? Klaro kayo. Baho tao natin ma. Ano sa baho di ay? Baho nga. Bahong kuhan. Fighting right 50. Ah, kring gyud. Nagkapanimaw di ka dong? Usap niya ay. Ay daga may ragud ka ayo. Uy, panglimugmug lang ka. Bugbog sa mata. Usap ni bugbog ha? Hubog magaling ka? Duhar kay bugbog ni mo. Hubog na ka. Ay. Pura ka kag. Way limit na ni mo. Basta makainom na kagdagan. Maura ni oy. Kanya, unsa man. Humanog. Duha ka libogmog. Wana. Ano? Wana limit sa. Ay nalang tani mo kapoy baya ni mo. Ay, sasay na tani mo. Batay magbahoy na sa ka. Ha? Maoy! Ano ko tawag magmaoy? Duha pa gay nakabutilya. Magmaoy na? Oh shit. Oh, ba na. Action na. Don't cheat na. Action na. Action go down. Come Oh, on. come on. Mauna na. Ha? Bantay lang bitaw. Basta magbahoy. Gilig ro. Yagbong ito sa bintana ba? Tangan? Yagbong ito sa bintana. Ihagbong ko ni mo sa bintana. Oo! Sabi di ay. No worries. Nga naman. Sa inuon. Sa? Ayaw ka balaka ba? Nga naman. Ha? Sa ato pa. Di lang ko mabalaka. Nga mataga ka bintana. Ako mabalaka. Nga naman. Wa ka mabalaka. Nga naman ka mabalaka. Wa ka mahadlok ngayon sa bintana lagi. Hindi ko mahadlok. O nga naman hindi makabadlok. Tungod kay atong bayway, bintana. Katawanan! Katawanan! Mao ni sitwasyon na mo. Way adlaw nga di mo inom ako kasawa. Grabe ka pala hubog. Unya! Ayo! Maayo! Anong salod ay? Ikaw rin pangita na. Usay ato nang! Na! Usay mong ipangita! Asang palahupog ni mong asawa? Ang ano man tanang? Maningil ko. Utang di mo silma, ha? Ngutang di mo inom silma sa imong tindahan? Wa siya utang. Unya ka naman ningil pa nga? Tungod kay gipanglapay ang akong mga garapon. Giguban niya ang akong mga lamisa. Ang mga bangko iyang gipang push-push. Oo, sa? Suma, dito man kaon sa may nakita na mo. Si Muhing to kahanger sa mga kita na bunog kay nang, ha? Huwag mo kita ko di mo ko? Od ba di mo pagkakita na ko nga misok-sok man ko dito sa tindahan kay nang lupad ang mga butilya ng mga garapon. Mao nga dako kay iyang damage nga gihema. Og angay lang nga iyan yung bayaran ha kay kung dili ipapreso ko siya. Nakasalot! Nga na dong? Kaya mapriso ka nila. Mapriso? Ano mapriso man? Tungod sa imong panghagis ito tindahan ng salod. Pataka lang na siya. Tatilma. Kaya ako mismo dito ko, ha? Kita ako. Ako'y nagkuha ni mo dikan dito. Noon sa makaw. Uwe, wala ko kita ni mo. Ayaw niya. Wa si mo kagaral. Mao na di, ha? Mao na yung resulta sa imong pagkapalahubog, day. Wa ka mahinumdum sa mga panghitabo. Mubalik ito sa saludog ma, ha? Ika ito ba nga to, ha? Ito ba nga, Gino? Di ito naman ito bangon. Pulis mo anhin mo! Ha?
Unsa? Saba ay, maglagot kay ko ng salod na. Siya'y isunod ako sa pulis nga akong kulataho. Tilma Sabra! Niya akong problema ron. Nanganti na biro kong sawang kulatahon sa nang salod. Tiguang bitaw ito sa salod. Kulatahon siya. Kung magkita ko no sila, kulatahon niya. Unya kay magkita mo sila. Kay maningil ba ito siya? Usaon naman na ako. Palihog be. Lahubom kay kong masawa taon. Bam, unsa man namin mabasa din Bible. Bam, partis mga palahubong. So ay mga ito nakuha ni. Ati Pres, unsa man. Baha kay sa bunok. Unsa man kung kami pasultiyon. Di ko'y. Good morning. Ang adlaw sa tanan. Good morning, diha mo niya. Ate Pres, ma'am! Good morning, ma'am! Dondro, good morning, diha! Ate Jen! Jen, ang adlaw, Jen. Punta ka, Tipres. Good morning, mga mama. Thank you kayo sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tabia kay taas ang energy. Happy ang mga bata. Happy, good. Unya, wala sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate. Unya, palit mo sa Diamond Yema o BMS Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay lami. Ma'am, alisa ma'am. Kayo si Ate Pres, doon na pa'y... atong Cinderella. Ang atong cinder si Dudong Dikoy. Dikoy. Oo. Siyang pangutana gani be. Ay, si Dikoy, bam, kuha na siya, kanang ang iyang asawa plahubog kayo. Oh. Kada uli silang kahubog. Kada uli silang kahubog. Mao na nga, iyahang gikuyawan, bam, kay di gyud mahadlok. Giingnan siya sa katong iyang gipaglabay ang mga grapon tag-iya sa tindahan ba? Sa ikiha ko ni mo asawa kay gipangbuwak akong grapon. Nya gisultian niya ang asawa ba? Giingnan mo sa kulatahon gina sa salod. Pareha siya dire kay apilo na ko si kulata kay sa pulis. Kulata ang pulis oy. Oh, pulis og iyang sinang salod ko no, iyang kulatahon. Mao ni kuyawan taon niya. Mao ni yung pangutana no. Mao na. Kay nanganti ang sawa kulatahon niya sinang salod, tiguang na biya taon. Kulatahon niya og magkita sila. Unya og magkita mo gyud to kay maningil siya usaon naman ni nako. Para hubog mo kani ako asawa sa akong buhat. Mano yang pangutanan. Tagsaro jud ka kakita noon og kanang asawa nga mas palahubog pa sa kaysa bana. Bitaw. Sa gara na mahubog ka naman yung laki no. Akadir lang kanyo ha kay ari ta dire sa Sirach 26, versikulo 1. Palaran ang bana sa usa ka maayong asawa. Mapilo ang gitason siyang kinabuhi tungod siyang asawa. Maminaw na ko, murag masubtract. Murag madili multiplication, murag masubtraction ang kinabuhian eh. Kay, gingon man kung palaran ang bana sa usa ka maayong asawa. Nya kay asawa ka, problemado man kaayo. Dili mapilo yung kinabuhi. Ato idiswag dito, idiswag na to sa chapter 26 gihapon sa Sirach, pero verse 8, ang usa ka babae nga hubog, may usa ka makapapungot nga talan-awon, dili siya makatago siyang makauulaw nga panglihok. Dili sa itong sugulanon guna, doon na ba yung parte dili nga, mabutan siya kung dili makainom, na dili wala. Yun, poro siya. 5 ka kadauli niya, hindi siyang bana, nagtagay na, gisuod pag sundan na ng mga energy drink. Sa, o saan na sa vitamins Vitamins ka, bino, gisuod sa sundan na energy drink. Grabe kayo. Na hindi abam. Kuan, Sir Dikoy, kanang na ang, Katoliko ba ka mo? Kay pananglitan o Katoliko ka mo, kanang pagpamimbir ka mo sa Couples for Christ, aron mahayagan siya. Pamimbro yun. Oo, aron ma-renew. Aron ma-renew sa kasagaran sa akong mga testimonies nga nabatian, nga ang mga bana nga pala hubog, himabay nga mga bana, pero maigo lang, basta mamimbir nga na sila na maong mandated organization, mura siyag mausab, mura siyag mabag-o, mura siyag mahayagan. Dahil ka sa gulyat, nga tambong ko ka ng, usayngan ini ka ng prayer meeting sa Couples for Christ. Sa portion na diri sa kuan bitaw, portion na diri sa mga pag-sharing na. Ang nahatag manggudako dito sa usa ka bana, kadto manggong naa sa Biblia nga gingon nga ang mga mata sa Ginoo 10,000 kapilo kahayagon kaysa utong tutok. May mo dihatag. Karon, pagpaambit siya may last. Pag last gulat, tulisukon bitaw ko kato. Kisay katong laki ba katong bana basta kung ka magtiayon unom. Kuan magikog ka ng mura bag ka ng
murabag ka ng quiz, Bible quiz, ang nana. Ang akong gihatag, katamang, the eyes of the Lord are 10,000 brighter than the sun. Giingnan ko yung gulat, kailan ka na ako? Kung ano, dahil sir siya, kailan ba ka na ako? Ni kuro ko kay gawas. Ya, ako ni bawaan nga army tunutos una. Diba? Kailan ka na ako? Kung ano di ay ingon ni asawa ay bambina kanya kung bana himabayan mo kundi kaayo. Murag gaigo ko sa katungkuan. Bersikulo akong gihatag mo tuyo Muna nga Sir Dicoy kanang na ang mas maayo nga pananglitan man gani og dili ka mo katoliko, so dili ka mo member sa Couples for Christ or sa pa mga mandated organization, pananglitan og lain ka mo relihiyon, lamang gyapon ka mo pagsimba or pagampo. Adto ka mo dito kay bisan ug unsa nga relihiyon maghisgot gani og Ginoo murag mahayagan man ang tao, di ba? Mahayagan man ang tao kanang malalaki ka man nga straight, mababae ka man nga straight, mabayot ka man nga straight, o bayot ka dili straight. Oo. Hindi may street. Ha? Hindi may street ang bayot. May bayot ka dili straight. Sa bali ng bayot, Bob? Straight ba na sila? Kanang bayot nga straight, prehan ako. Aha, namay ka ng homosexual nga dili straight, ka ng gitawag og ACDC. Sa bali ACDC? Kuyog og laki, kuyog sa bayi. Matod pa ni Sir Raul ka ng KGB. Sana siya? Kada gabi ibayot. Oo, di ba? Adlaw laki. Kumayagan ta, makadungog ta sa mga pulong sa Ginoo. Labi makadungog ka itong linya sa Ebanghelyo itong naging siman at mga adlaw gulyat nga na ingon. Dagan akong mga abot, gumuno ko akong kamalig. Puno ako akong isang video, puno ako. Mag-inom na lang ko, maglingaw ko, mga babae, inom kaon. Yan Ginoo, mamatay ka karong gabi. Mao na diya. Di ba? Wasay na mo. Oo. Una nga, maunga ka ng mas maayo niya para mahayagan mo asawa kay mura lain kay paminaw nga ang babae mo magmaoy nga hubog. Bita siguro laki. Kay sigar mo itang to laki man, no? Wait, kaso na to, kay matikangkang talaki rin magyapon. Ang babae, upindahin na pala. Hala ba? Kaya aron sa ingon, husay-husay nga inyong pagpuyo kay, labi lang mo yung mga bata, sige sa kahubog, sa may mo, ilis, ulampin sa bata. Kuhan pagkaon ng bata, hungiton na ba na, no? Salamat sa kapayangan, itong tulumanon. Kung ako, ang pasulti!